Halon ang babaeng imong gikabuangan? Ang impostora? Ang mangingilan? Nahiluan lang ang inyong hunahuna ni Pauline, Mami. Ipabasa niya tita ang printout na ang gihatag nimo. Oo. Unya tuod no ha, Pauline. Sige Robin. Nia. Print out. Ito yung mag-print out sa amiga ni Pauline sa registrar's office sa inyong university. Tanawa. Sige basa ha. Aron makatugat ka sa tinuod nga pagkataw sa babae nga matod mo, imong gihigugma. Sige basa ha. Tanaw na to kung labanan mo paghihapon si Lea Delfino. Alalurata ng imong mata diha. Tanawag yun. O sige, kasulti mo Ramil. Maunay hinungdan nga wa di mo tunga sa restaurant. Katigay ba sa paal ko hinong impostor? Di sa ko pabor sa gibuhat iyo. Dili gusto gibuhat nga mangiler siya. Magpakarungin nun nga sindira, unya usan ang ka anak o pobreng mag-uuma. Hatagin ni Dilali ang pagtagad, ha, Ramil? Ramil! Iyo! Take time to realize Pasagdi si Alfon! that you're one. Mas maayong hataga nag-action kinita buang! Tanaw tagdi ba manglipagong sa kauwaw ang impostora dito? Tita? Sige, boy. Padayon sa imong pagpamisbis diha kay Ngala. padayon sa ko sa kong trabaho dito sa kusina ha. Sige, sing. Pero matigayon tani, sing. Mama, sige, alis ako. Kamu ay mo pagkahiha. Panubo ba? Igin mo. Kapul ba yung babo ninyo? Miguel! Miguel! Oh! Pagdali! Abling git! Oh! Oh! Bang! So hot that I melted, I fell right through the crowd. Kadiot bang! Kadiot! I'm trying to get back before this time, this place, misused, mistakes, too long, too late. Who was I to make you wait? Just one chance, just one breath, just in case there's just one left. 'Cause you know, you know, you know, I love you. Hoy! Hoy! Far away for far too long. I can't dream it. You'll be with me. Lalo gusto kami, uy. Ha? Ambot lang sing, uy. Gisapot man to. Ay, patulato yung padagan. Uyawan gani ko kay. Gisingkahan ko. Hala, boy, no? Hala mo lang. Laasa mo ito siya pa ingon, boy. Na akong sa imong pangutan. Ambot lang. Uy, gate sila. Oo, sige mo balik sa ko sa kong trabaho. My knees, last chance, one last dance. 'Cause with you, I'd withstand all of illusion. I'd give it all, I'd give for us, give anything, but I won't give up. 'Cause you know, you know, you know.
Madungan ako na yung papaso-paso diha. Sa mo pikalabad ang akong osig tanaw nimo. Dahil naibaw kong waay kahimo ni Ramil ang iyang nadiskubrihan. Mas maayong mawagtang na siyang kinabuhi katong babayhana, Alfon. Dahil sakit sa bahay ni Ramil kung tinuod niya gigugma kining maong babae. Mahiagom sa akong kabangis katong babayhana. Kung magpadayon si Ramil sa pagpakabuang niya. Kami, please, mahimo ba ay nagdugagi ang problema sa mga anak? O kung sa ba gusto mo buhaton ko? Kung panalit, magpadayon man gud si Ramil sa pagpakabuang niya itong babayhana. Ha? Mo konsenter lang ta? No. Dili, Alfon. Di ko makatugot ni anak. Kung nagtuman na gid si Ramil sa iyang gusto, mahiagom sa akong kabangis ka na babayhana. You'll always be a part of me. I'm part of you indefinitely. Girl, don't you know? Uy, Ramil, may balik man lagi ka. Punita o basaha. Unsa ka tinuod ka ng mga nasuwat diha? Sultihi ko liya. Nga dili na tinuod. I'm sorry, Ramil. I'm very sorry. Baka ako na to. Manuibon ka! Sugod ka rin liya. Di na ako gusto makita ka mo! Alay ko! Ramil, I'm sorry! Ramil! Kalibutan ka. Judy, nadiskubrihan na ni Ramil nga. Dili ko tinuod nga sindera. Sa dalan nga Nauwaw kayo ko ining tabuan, Judy. Nauwaw kayo ko ni Ramil. laing agianan. Nasuko na ko si Ramil yan. Nasilang siya na ako. Unsay kong buhaton. Kay usara ang atong kalibutan. Ano man to, Yas? Wala lang mo tarong nga ubon eh. Gamitan man. Pero, ambot. Milami man sa akong mga kamot. Yes. Kalibutan ka. Kahibungan nga nung managlahita sa dalan nga atong gilaktan na nagsubay sa laing agianan. Unta usara kini kay usara ang atong kalibutan. Apan ug nga numang
sa kahitasan. Nay, hain ka man nga nung nahanap